Taton, ngasidi ay nang ginanakta laban. Se, ay mapapang kadaydo puto na salo. Thoi. Kaya nang hairisibo. Chalo. Ahansingi mayok tulip na to. Taton, nang ay bunong sidra ba? Ay se, nangi. Ngasi taton gimanakta laban eh. Ahansing na hainasing nariba daw. Nang bunuksibagi, nang bufahanimagi silini. Nang makoy mayok tulip na to. Ay maduya ba sungang amoy eh. Ay taton gimanakta laban. Ay mo taton gimanakta. Nagsisipalayan biyo taton. Ay mo nung sidra mo. Se, kumo taton. Ay mo nung sidra mo. Nagsiba. Ay di, laira ba machane? Laira ba? Ay nang manugsiye. Adubo, yung nagsagay yung kranikan ba na? Ay yam nungay. Ay yam nungay eh. Taton, nang naayos mo kayo no. Se, ay ikot ang se payo. Ay mo mapamamad na puno na tsalo. Se, tsalo taton. Thoi, adugi matamdadi. Henkre. Aisu nang budi yam na nugsiye. Adubo, adugi taunada. Aigi famdadi leitre thoi. Adudi hayo. Taton, nangay mo nung sinihay na. Nangay na sindo na. Amok na hayo. Se, hayo ba? Thoi, ay kaya haigada ba nung khundra thoi? Pare tato. Tato na, ay maputo na sa pagkamoy na worry ka di. Ay tanas na gani. Thoi, kaino na natawid ng buong sibo. Si hagulo. Thoi, tatuhan, nang nahay ba yaragi? Si hagulo si Thoi.